Hi guys, di ami sa sentro sa Duero. So karon mosulod mi sa ilang papa sa bukid sa Wangunhan, Duay, Duero. So kani guys, moagi mi sa Itom, Barangay Itom. So kani nga barangay padulong mi siya sa Payaw, Duay, sa ilang papa sitio Wangunhan. So sunod ani nga barangay bukid sa Imelda, sa Pikas, kanang Angilan, and then paingon sa kanang Bangwalog. So mo ni mga bukid sa Duero. So kani guys, sa una as in gajud ni lubak-lubak, magtarget-target usahay, pero karon wala mi na kay kasada no, aran do ta nakadyo. So nga na gajud na guys, maasinso gajud ang Duero. Nga naman dyan na, bisikon sa nga barangay, mabot ang panahon, matantos ang mga residente, kadugayan, manindot na dyan noon. Dako kini nga karsada, mura pag highway, lupig pa ang andaan eh, lapad. Ya, pero ilang papapasalod jipot, pero nga naman dyan na, kay ikaw naman to, kanang sityo naman. So kani guys, kanang na ay madomingo, mo dyan ni rutina mo ni papa, magkuha sa mga tigulang ilang papa, para pasimbahon na mo kay alas 10 man sa domingo ilang simba. Kay nga na dyan ang mga tigulang guys, panggang man dyan na to, kay mabot dyan panahon, matigulang man dyan ta. So at least, kung siya ating ipakita sa itong ginikanan, mo pa ipakita sa itong mga anak pagabot sa panahon. Bawas-bawas, kung maguna, di ka maayo, di pa maayo imong mga anak. So wa man dyan laing choice kasi pa para may doon nga anak kanya may suno ban layo man. So siya gadyo mo asikaso sa iyang mga tigulang. Mo nagingon nga swerte gadyo ning mga anak no nga nas layo kay di kadyo matandog sa ginikanan ang nasa duol. Mao may baday-dali, mo pay bunog por sa gidilaman ang Dios man magpanalangin sa mga anak nga magunahon na sa ginikanan. Balang ta pug layo pug mga anak magunahon na pod manawag pod panagsa. So para malipay pod ang ginikanan kay ug katulad pong mga anak nga las layo di pa magunahon na saon na lang. So nga na ni guys, so layo-layo pagyapon ni sa ilahan ni papa na mara ni lubak-lubak bubura. So ingani gid ni routine ni papa dako bijak pun gasto gasolina kay pasaka bukid ba dya makabudget po dya 200 kada saka dito sa ilahan ya kaduha sa kasimana magpasimba igo-igo pod buhi-buhi ra gyapon guys kasi magpud mga tigulang di pasimbahon kay tigulang na po na sila kailangan doon na pud sa Dios kay hapit na pud sila musawop. So at least ang mga anak ani magunahon na sa mga ginikan matiguang ang malipay pong mga tigulang. Kami guys makarelate mamidana kay kami naman pugduhan ni papa sa balay, kami na pong ang nabilin sa balay duha na lang mi managing mo sa kadaghan sa imong mga anak pagabot sa panahon gamay na nagadyo mabilin or wala na dyo mabilin kay diyan na magpangikakay nga na gapon mo na nga si papa maluwis mga tigulang kay makarelate mi kay kami naman pong duha sila sa bukid sila lang pong duha kung saan po niya mga anak kay di ba pwede ka itong ahiktas itong pamuyo kay diskarte mo po na sila mabuhi sila pero ang importante na nga di lang po sila makalimot sa atong mga tigulang na ta pero okay naman po na mga anak mga buotan man mo na Untana, kamu mga anak, nga nasa layo, magunahon na po mo sa inyong ginikanan, masig manawag lang, magumusta. Malipay, nagadjud ka na, kay makarelate dyan mi, kay malipay gadjud nagnaimot chat mga anak. Mungumusta, mama, kumusta na mo. Nga na po na. So, nga na dyan na, bahalag layo ang mga anak, basta magunahon na po sa ginikanan. Kay, ang doon naman kay, makuan, may mabunog. Di man siya pagpangwintay, nga na, gadjud na, ang kinsay doon mo, po mabunog sa ginikanan, pero obligasyon magina sa anak nga ang ginikanan na ito pasagdan. So, obligasyon po sa mga anak nga nasa layo, dili po sila magpasagdan sa ilang ginikanan, magumusta, balag, kanana ay, di na to obligado mo padala og unsay ikatabang importante nga mangumusta pero na po yung mga anak nga magunahon na maski nasa layo magunahon na pangumusta sa ginikanan anak na matiguang ra ba jud ta. So at least kamo po matiguang magunahon na pud ang inyong mga anak pagabot sa panahon ba baylo-baylo ra na ba. So kani guys lajo-lajo pa na silang papa. Kay do pero do na sa sentro ni ngani sa kanan na ay kani nga dalan sa una dili pwede ni makasakit bao-bao single motor ra jud ni kani mo na nilang barangay ni Buboy sa Duay pero ari ni agi sa Payaw kay kung moagi mi sa sentro sa Duay jeepot ang dalan mo ang bao-bao na ikatagbo. So ari nilang bisada kong dalan agi mi sa Payaw at bang sa eskwelahan. So ngita man jud tag murag komportable nga dalan saka pud nga dalan guys mo kuan pod mautong pod ang bao-bao kay kuan man hinahina naman kay sa kaon man mo lagi nang gasto ka jud gasolina 200 pod kada kuha nila pa doon pa uli kay sige magkumot kay sa kaon man sa dilaman kay unsa pa atong gi ambot tong ginikanan ibalik ka nimo sa Dios. So nga nagajud na makain ba jud swerte po ni mga anak na nga nasa layo kay di man okay ra po sila mga ginikanan ug kuan rang taga nas duol in taon pero okay lang at least nasa man ang Ginoo okay sa magsakripisyo sa ginikanan mao pod duol po sa ginikanan. Pero abi ninyo malipay beta po ning ginikanan maski gipangumusta na lang kay amo makarelate na jud na malipay inton mi ako mga anak mangumusta ma kumusta mo pa nga na kay matiguang ra jud ta pero mga okay ra ba po nang maduol kasi mong ginikanan kay ikaw man po maduol sa ilahan dughan kay may gapangga si kaso ga malasakit nga na man jud nang kinabuhis tao ang mga anak malagyo man jud okay lang ganyan talaga ang buhay. So nga na jud nang kinabuhi pati mahimo magbanat-banat na si Tadani, panginabuhi na si Tadani. So ato lang yung na itong mga pamilya. Okay, so kandi dol-dol na ni sa sentro guys. So kani sa dalan sa una lisod day kaadyo ni dagkog mga bato-bato pero karon nindot na kaayo. O di ba nga din ang pag-abot sa panahon maganto sa residente abot sa panahon makaluag-luag sa dalan. O di ba dol-dol na jud ni.
Mo na guys, mag-uban-uban na naman kong papa og madomingo basta di kay ko busy, wa ko labunon sa bahay kay hawang ang balay. Ako ray mabilin pag wala si papa. Nga na di poy patiun sa mga tiguang. Okay, sila ra gyapon duha sa bukid. Laay kay mo na si papa kay makonsensya gid siya og di siya makalili sa kasimanag kaduha or maski kaisa kay kung mabisi siya sa katungdanan usay kana na ay mapanahon lang gid sa pagsambang niya malili. Mo na nga mag-uol si siya kay makarelate daw siya og kana na ay karon kay duha na lang kun ni papa. Mo na nga ngani gid ning mga anak no kanang kuan og manglangyaw na ang kitang mga gidikanan mo bati tawag hawang sa tong kinabuhi kuwang kay sa gagmay pa mga on di buka kayo nasa lamisa pag managko na arang laaya na day kayo kay kami nang duha ni papa magatubang ingana pud na so okay raman pud ang mga isuon ni Buboy pag sila naman ang Lorena kay magunahon na pud kana na ay padala basta naalang jud na pud panahon nga gipit pud mao lagi pud di makapadala kay di lagi pud hawak ato ang panginabuhi usay yahay usay pud lisod to at least maginahon-naon man pud si Manang Lorena uban pud mga anak magunahon na pud ang kana lang po bang kuan na po yung mga tigulang nga watch swerte sa mga anak ba nga di magunahon na swerte na gid si papa ba ilahang ginikanon kay ilahang mga anak magunahon na po sa ilahang sa ilaha so unsa na lang katong mga tigulang nga way mga anak magunahon na luoy kaayo so swerte ka jud mga tigulang nga mga anak nga magunahon na so pasalamat Dios Ginoo na nga mga anak nga magunahon na sa mga ginikanan luoy biya puting mga tigulang nga wa pay magunahon na maluoy jud ta mga tigulang kay pag-abot sa panahon matigulang punta dili ta magkabata magkatigulang jud ta so kani guys nga dalan duol-duol ni sa sentro sa Payaw ani man jud mi moagi sa Payaw kay duol naman pud ang Payaw ang wangunahan sitio sa Duay so kay kung ato mi sentro jipot nga dalan wa may choice ari gid mi sa Payaw so mao na kaning bukid lagi mingaw kaayo siya mga tigulang kay sila papag si mama kay wa may mga cellphone jang ang ugangan so kailangan jud lion kay mga unsa na tiguwang na mo lagi nang gingon nga mas mayon tatong na ayo to isa ka buk anak nga maduol kaayo nga na silang kiliran nya na di gindulman mo na nga maguol na si papa og di makalili sa mga tiguwang kay wa ba jay di bisa makontak di ka mo cellphone so nga na gajud na kay di man sila mga millennial kay tara may mga millennial mao na nga luoy kaayo di jud lion mga unsa sila na di ka isa nga pag adto na mo didto nagkasakit na di ang lalaki si papa ay wa pa mi baw adto sabak lagi ko sabak ko sa ni papa gipatong ana mo kay gidanan mo ospital mo na arang lisudak adyo kailangan jud ning lion na to ni mga tiguang kay magkaunsa-unsa ang ilang lawas dili ta kuan matarantar mao na nga mga anak ayo jud nyo pasagdi yung mga ginikanan pag-abot sa panahon kay mabawsan unsa mo